Wata eh. Siya may sala na huwagan ko niya. Gipalitan bagay na ako kahapon kay tulo ka pantinsuin. What? Palitan ako purul kuha. Uy, ayo. Siya may sana na ako. Uy, ayo. Malas yung gusto kong mamalas. Di na ako muguyab-uyab. Tagam na ko ang babae. Tagam na ko. Di na yung muguyab-uyab. Wala na ko salay sa mga babae. Buhita na yung laing tao. Di na yung ko. Buhi ah. Oy, Brad! Oy, Brad. Tara, ito na ta! Ay, kamu lang, Brad, eh. Kamu lang. Di na ko, eh. Di kang kuyog. Buwag na, eh. Buwag mo. Oh, buwag may hapon. Ako, eh. Palitan pag ginagawa, tulog mo pantisuin ka, eh. Buwag ka ko. Ayaw mo lang kung kuya mo. Ikaw, eh. Saan ko kayo mo na ko bangatan? Wala kayo gugma ako. Joke naman ako. Sige, Brad, di kang kuyog. Buta, eh. Kamu lang. Sige. Ang tawa na. Yan, mahatag na ko uyab niyo noon. Sa pagtuunin ako, easy boy. Bising nga ko, hard to get ko, eh. Parkog mo. Di na ko, tagam ako babae, di na ako. Inoy! Pagkaon na! Di ko makaon, oy. Di ko makaon. Ano mo di magkamkaon? Ibuwagan ko sa uyab. Di ko makaon. Hindi ay problema ni mo. Bagang ka uyab, hindi ka makaon. Napakamatay ka babae? Ha? Hindi ka mabiya ka sa kaon. Kasi yung kaon na magbugas sa totoo ni Makta ko. Ikaw kaon na na. Mungkos mo ka doon. Saham ka. Di ko makaon ron. Tapos, Celestino, no? Saan mo taon na imong uwin taon? Ay, makamatay ka ng buak nga pati yung pagka. Baklaga! Tana! Nanda! Kung nga makaon ko, karon di siya ko makaon. Di na ko tagam ko babae. Di na ko uyab yun. Hala, sige. Pakamatay na. Pakamatay ng bay. Pakamatay ng bay. Pakamatay ng bay. May agni mo. May agni mo. May agni mo. Kaon. Mungkos mo ka. Buang ni anakan eh. Mo gani siya? Ubiyag babae. Di mo kaon. Ubiyas kaon. Pastil lang. Nya. May ubos ni babae. Karon dito. Dadan kag babae. Laugan kag babae. Aron mo balik ng gana kaon mo buang ka. 1 minute, 37 seconds later. Paaman. Ay. Ayan. Gaya pakikap sa paa. Kamangon. Swerte. Ay, Pugi! Magkapa. Naunsa man ka. Eh, may kung di naging kaganahag babae. Nya, puti may nakatutok mo pa. Puti-puti Kiahak. Sabi ko paa sa manok. Naunsa man ka pa. Hindi mo bukong kabuang ka noon. Ang imo mong problema gud. Mura man kag imo king seryoso maayo ng usa ka babae nga. Sus, kada ka babae? Oh, putian mo gikas paan ako. Kiss pa. Di na ako babae. Di na ako babae. Oy. Hindi na kag babae yati ra. Anya, karon. Di na kag babae gyud. Di na ako eh. Di na kag babae. Di na ako. Nya, taan ako, yung talong ka. Celestino ba yan? Ni mo tinoy. Oh, kreo. Kre. Isang na. Di na ko pa. Oh, tara. Kini ba? Ay. Natagaw na ko eh. Napalitan pala ko katong uyam na tulog ka pantisuin. Puro pang-kwarta. Di na ko. Di na ko pa. Di ko makaon doon. Di ko makaon. Oh, ya. Di ka ni. Kani ko ah. Di ka ni. Di ba yan? Lalaki naman ka ni. Di. Kanila ko pa. Ha? Kini. Ibo ni? Ang gwapa kayo. Oy. Sa. Wala kibaw nga kini siya mo ni dugan ko sa mama nga tuwa sa Saudi America. What? Ha? Uyab niyo pa? Oo, uyab na ko ni. Unya, karon. Ako wala pa. Ano man may imuha man na? Tawag ate ka mama. Pangitang imuha. Ha? Nakakita mo ikong guwang pa ikaw pagkambot ni papapatong na? Tala day, biyahe na. Ako wala pa. Ako wala na.